katapusan. O Diyos, awiton ko ang bumamos. Ginoong Diyos, may gugmaon sa tanan. Takos kang daigulong, simbaulong halaran. Ang tanan kong gugma, igatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang kinabuhi. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Balanong Dios maluluyon sa salamat sa inyong kakapunon, sa salamat sa inyong presensya, sa inyong mga pulong nga gitudlo ka namo. Among itugyan na mo mga kinabuhi matag pamilya nga among pisintaan. Ikaw magapanalangin o padayon kami makaila-ila kanimo, malalom na mo pag ila-ila kanimo ug magkinabuhi kami uyon sa imong kabubuton.